Ang tubig ang labing bugat nga problema sa atong lungsod karon. 20% lamang sa atong mga kaigsunan ang nakatagamtam sa tubig sa ilahang panimalay. Kasagaran sa atong mga kaigsunan nabulos gihapon paghakot og tubig sa layo nga dapit. Ang number one yun nga pinakabugat sa namong nga problema diri kini yung pagkabo ng mga tubig sir. Tungod sa kalayo, gawas nga layo, lisod nga agianan, makilid kayo siya dahil daghang bato, labi na kung magwan-uwan, dangog ang yuta, so delikado kayo sa mga bata. Ang problema jud sa amo ang pagpanguma dire, tubig gyud, kay kulang gyud og tubig, ulay ikasuporta, naghulat ra gyud mi og naay kusog nga ulan aron nami ikapundo sa among irrigation. Nagahim kita og insaktong kantidad dulan 8 milyones para sa usa ka master plan o pagtuon para sa atuang panubig. Nasayran sa mga espesyalista nga dunay enough supply para pag-cater sa atong mga kaigsunan sa tibuok Dumanon. Sa 8 ka book spring, sobra kini para sa atuang lungsod. Nasuta usab sa ato ang mga consultants nga pwede kita maghimo og hydropower plant pagdugang sa income sa lungsod. Nasayran sa ato ang mga tigbuhat sa master plan nga pwede kita magbutang og irrigation para sa atong mga mag-uuma. Ang controversial nga Megadome, daghan ang nasakitan nga nawala ang atuang stage of time. Labaw kitang masakitan ug dili nato tiwason ang nasugdan na nga proyekto sa miaging administrasyon. Panikamutan sa kasamtangang administrasyon nga ang kontrobersyal nga Megadome ato gayong tiwason. Gay di matuon sa ako ang konsensya nga usik-usikan ang panudlanan sa lungsod. Ato himuon nga state of the art nga gymnasium ang atuang Megadome. Ang Dionisio A. Hacosalem Plaza. Ang nindot kaayo nga plaza sa ato ang pinalanggang lungsod sa Dumanon. Paghuman sa festa, ato pagyong paninduton pag-ayo, pinaagi sa pagtukod og bag-o nga building diha nga dapit. Ang atuang merkado publiko, karaan, nangadunot na ang mga atop, nagkaguliyang ang atuang mga komprador, nagkaguliyang ang atuang mga sikad-sikad, habal-habal, o mga tricycle drivers. Dunay plano ang kasamtangang administrasyon nga ato kining tarungon, ninduton, para makahatag og serbisyo nga tarong sa atong mga kaigsunan. Ato kining himuon og state-of-the-art nga public market. Ang atuang oval nga gusto natong himuon nga dumanhog sports and cultural center. Ato kining i-develop pa pag-ayo. Hopefully by this year ato ka nang mabutangan og pundo nga atong ma-rubberize ang atuang track and field. Aduna kitay Olympic size swimming pool nga karong tuiga mu-open na pud og balik, operational og balik para magamit sa atong mga kaigsuunan, labi na sa atong mga bata, para paugnat sa kusog o pagpalayo nila sa dili maayong mga bisyo. Ato pagdungagan og mga pasilidad sama sa soccer field, tennis courts, badminton courts, ug uban pang mga sports activities dinha sa atuang oval. Panahon sa pesta, lisaad kita nga dunay bag-ong ospital sa lungsod. Niadtong nasuspenso ang niaging administrasyon, nilingkod ta isip acting mayor. Naningkamot ta pag-ayo, nangayo ta og pondo sa Department of Health. Natagaan kita og dulan 10 milyones para sa bag-o na RHU. Paghuman sa pesta, automatic itukod na ang atuang bag-o na RHU o ospital. Sa akong mga kaigsuunan sa atong pinalanggang lungsod sa Dumanon, muhangyo po ninyo sa inyong pagsalig ug suporta. Saligin ninyo
ang inyong kasamtangang mga opisyales sa lungsod. Suporta rin ninyo ang atong pinalanggang lungsod sa Dumanog. On behalf sa atong mga opisyales o mga empleyado sa lungsod, kami musaad, kutob sa among mahimo, nga among paningkamutan pag-ayo, nga makabot nato ang atong mga damgo para sa atong pinalanggang lungsod sa Dumanog. Uban na ta, ipadayon nato pag-abante Dumanog.